ug mupuyo diha kaniya pag-ampo. Ginoong Hesukristo nga nagpuyo uban kanamo, nangamuyo kami niining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himuang nga binaagi sa pag-ampit namo sa imong kinabuhi nga gimantala niining pan ug vino. Nakahalad unta kami ngadto sa imong amahan sa langit ug sa gugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhing puno sa pag-alagad, sakripisyo ug hukbang alang sa kabulahanan sa imong gingharian. Ikaw nagbuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa amahan namo nakasalangit pagdayto ng imong ngalan. Mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yutag mayngon sa langit. Amen. Sa luwa kami sa isla, mayngon ang sa ilulong kasalanan mo, dili mo kami sa isla. Amen. Manangkaya ka Maria, lang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, kami magkasal, karon sa oras ng kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugan kami sa hapon sa magtugang ng pagkasalan. Kaluyan mo kami Ginoo. Kaluyan kami Ginoo. Ano kami ang salangit nung kanamo pinamagsak kami. Ikaduha nga istasyon, ang pag-antos dito sa Panginoon. Nagasimba o manadaig kami kanino, Kristo. Ito sa Santos Jesús, itubos mo ang kalibutan. May lapaw si Jesus o pingon sa iyang namatasan. Miadto siya sa bungkod sa ulo. Nigulog kaniya ang iyang tinunan. Sa nahiabot na siya dito, ningon siya kanila. Pag-ampo mo, parang dili ka mo madaog sa panulay. Kanya, ipailayo siya kanila sa galayon nga maabot sa paglabay o bato. Ug miluhod siya og nag-ampo. Amahan mo ingon siya. Kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang ako pagbuot, mao'y matuman, kung dili ang imo, mao'y matuman. May mga anghel nga mituma gikan sa langit, ug giligtod kaniya. Ug samtang nag-ampo siya sa iyang kasakit, nag-ampo siya sa lagi pa ka mainiton kayo. Nangahulog sa yuta ang iyang simot sa labing tulog sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay mo abot ang panahon sa mga pagsulay o mga kasakit na ay makapatulo sa atong mga duha o makapahulong sa atong pagtuo. Ginoo, lig-una kami, kung nahimo ka pinikupa sa among pagduha-duha. Ahan, dili ang among kabubutan, ang dili ang imo, maay matulog. Tuloy kami sa pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanang sa Gitsemane. Itagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisan na iyang giantos ni atong takuna. Pag-ampo na iyon. Ginoong Hesus, amang may kuwang maahan. Sa panahon na musangpit kami kanimo. Sa panahon na musangpit kami kanimo. Diha sa Hesus, diha sa Hesus. Mga kasakit, mga sakit. Ginoong kami, usap sa iyong anak. Sa pagtawag kanimo. Diha sa iyang kasakit. Yes, sayang kasakit o maratay. Ayaw ko Nga makapadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Sa pagmahay sa among mga kasakitan. Napagliguna kami. Diha sa pagtuo. Nga ikaw makita namin. Diha sa among mga kasakitan.